kahibalag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong gingon kaninyo. Busa midali sila pagdiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay. Ug naglagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus, ang nabanhaw nga Kristo. Aniya ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus, ang Diyos nung magtutudlo. Naglakaw kita lata sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay, aron madangat sa himaya. Dili ba di ay giginhanglan man nga si Jesus mo antos, o pinagi siyang pag-antos, musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit, sama sa dalan sa Kalbaryo, din dito namatay si Jesus. Apan nibangon siya og migulagikan sa iyang lubnganan, nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo, Diyos sa kinabuhi ug gugma, Diyos sa kinabuhi ug nalipay kami karon, tungod kay si Jesus na banhaw, tungod kay Jesus na banhaw. ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo, Nagsugod siya pagbanhaw kanamo. diha sa pagbunyag. Sa pagbunyag. Padayon na dinhi kanamo Dayon na rin kanamo. ang buhat sa pagkabanhaw. Ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang lipay ug gugma. Natanong ang kalipay ug gugma. Sa matag nag-alagad kami kanimo. Ang nag-alagad kami kanimo. Ug usag